Nganong dunay Protestantism? Kano sa man nagsugod ang Protestantism ug unsay hinungdan nganong dunay mga Protestant? Igalaigsoon mo kini atong tukion karon sa atong programa dahonog sa mga pangutana, opinion o tubag. Welcome na sa Higala Igsoon sa atong programa dahonog sa mga pangutana, opinion ug tubag karon atong pagatukion Higala Igsoon. Kining mga pangutana nganong dunay Protestantism? Kano sa man ni nagsugod ug unsay hinungdan nganong namugna o natungha o mitungha kining gitawag Protestantism? Higala Igsoon sa pinakadiretso nga tubag, no? Kinahanglan masayran ninyo nga ang mga Protestant movement wala ni siya namugna nga ilang gituyo. Kundili kining tanan nagsugod sa usa ka kontrobersiya o sa pagsugod og pangutana sa mga theologian niadto sa mga wrong practices sa Rome niadto nga time. Unsa mga wrong practice niadto? Ang pinaka number 1 katong gitawag sealing of indulgences. Na unsa man tong indulgences? Indulgences gitawag ni siya remissions of the punishment of sins. So kung mupalit ka niadto mga indulgences, mapasaylo ang mga sala. Mao na ilahang gi-practice niadto. O diha gi-question sa mga theologian niadto ang maong practices. Ikaduha Higala Igsoon ang supremacy of scriptures. Nga supreme authority ang scriptures kaysa church officials. Now, kano sa man ni nagsugod? Atong balikan Higala Igsoon. Doon ay usa ka theologian niadto nga time, si Augustine. 340 to 430 AD. Nga iyang gi-emphasize the supremacy or the primacy of the Bible rather than church officials as the ultimate religious authority. Subuti pasabot doon ay supremacy ang scriptures kaysa church officials. Ikaduha, si Augustine matud pa niya, he believed that humans could not reach salvation by their own acts, but that only God could bestow salvation by His divine grace. Ang tao dili makahimo sa pagluwas siyang kaugalingon. Apan ang kaluwasan imong kang ibisto ang Dios mo'y muhatag niini, ang Dios mo'y muluwas sa tao pinagi sa iyang grasya. Og kining duha ka basic principles nga gitudlo sa usa ka theologian niadto base sa mga teaching sa Pauline epistles nga si Pablo mahitungod sa pagkamatarong by faith in Christ alone. Og ang supremacy sa scriptures gi-emphasize po dito ni Pablo. Munang ang pinaka-basis Higala Igsoon sa Reformation o sa Protestantism, basically nagtuog yun ang mga Protestant o mga Reform sa authorities sa scriptures, scriptures alone, and faith alone, Christ alone. Maura good na. Muna gi-emphasize. So ang purpose sa Protestantism dili aron sa pagtukod og movement og tawgon og Protestant kundi ang tuyo sa Protestantism Higala Igsoon nga atong ibalik ang authority sa scriptures og dapat dili ang council. Atong ibalik ang supremacy, mubalik ta kung unsay pagtulon-an nga gitudlo sa Bible nga naman nilayo naman sila. Dito nagsugod Higala Igsoon ang Protestant movement. Tungod kay ilang gi-question, gi-protest, gi-question nila ang mga wrong practices Higala Igsoon nga nag-exist sa Rome. Wala mo ingon si Martin Luther o ang mga reformer niadto, okay, magtukod tagbag-ong relihiyon. Wala. Ang tumong og tuyo nga dapat i-restore ang biblical practices, i-restore ang pure doctrine nga gitudlo sa Bible Higala Igsoon. Nakuha to makita, pinagi ni John Tetzel dito sa Germany, mo ni nagtukmod ni Martin Luther, na niadtong 1517, a prior named Johann Tetzel began to sell indulgences in Germany to raise funds to renovate St. Peter's Basilica in Rome. Bisan giban dito ang pagpamaligya sa indulgences apan si John Tetzel makanunayon, makusganon nga nagpamaligya niini dito sa Germany. Og muni gi-oppose ni Martin Luther Higala Igsoon. So Luther vigorously objected to the corrupt practices of selling indulgences. Acting on this belief, he wrote the Deputation of the Power and Efficacy of Indulgences. Iyahan ning gi-question og nagsulat siya Higala Igsoon. Og kini gitawag niya the 95 Theses. A list of questions and propositions for debate against
sa indulgences niadto nga time higala igsoon niadtong October 31, 1517 dito sa church sa Wittenberg sa Castle Church sa Germany. So iyang gilansang dito ug alang sa inyong kasayuran gisulat kadto sa Latin tungod kay gi-address to ni Martin Luther ngadto siyang mga colleagues nga mga church leaders niadto nga time. Dili tumong og tuyo ni Martin Luther higala igsoon nga magtukod siya bag-ong organisasyon. Gituyo to niya pagsulat sa Latin para ma-address ngadto sa iyahang mga kaubanan ng mga obispo niadto nga time. Iyang gi-question ang authority sa council niadto nga time. Iyang gi-question ang sayop nga pagpamaligya sa mga indulgences. Iyan ang gi-condemn. Mutong nagsulat siya nini gitawag 95 Theses higala igsoon. Ang tumong og tuyo niya wa siya moingon magtukod siya bag-ong movement tawag og Protestant, no. Ang Roman Catholic may nagtawag ni Martin Luther og Protestant. In addition to his criticisms of indulgences, Luther also reflected popular sentiment about the St. Peter's scandal sa iyahang 95 Theses. Ug siya misulat, matud pa niya, why does not the Pope, whose wealth today is greater than the wealth of the richest Crassus, build the Basilica of St. Peter with his own money rather than with the money of poor believers? So muni usa sa iyang mga statement, mabasa ko din nato dito sa iyang 95 Theses higala igsoon. Kailan mong Crassus? Si Marcus Crassus, usa siya sa the richest man in the Roman Empire. Siya ay pinakadato sa Roman Empire. Tungod kay kini si Marcus Crassus, siya mo'y nag-transform sa Rome from Republican to Empire. Now ato makita pa higala igsoon nga si Martin Luther, no? Niadtong 1518 gihatagan siya summon to Augsburg, a city in southern Germany, to defend his opinions before an imperial assembly. So doon ay debate dito, a debate lasting 3 days between Luther and the Cardinal Thomas Cajetan. Produced no agreement. Wa sila magkisinabot nga naman. Cajetan defended the church's use of indulgences, but Luther refused to recant and return to Wittenberg. So niyato nga debate higala igsoon, imagine 3 days nga debate. Si Thomas Cajetan wagod siya ikapakita nga ebidensya apan kanunay niyang gidepinsaan ang indulgences bisag unscripturals na nga mga rason. Wa na gud makita ang gi-emphasize dito authority ra sa Rome. Wala na siya magbase sa biblical basis. Sumunang dito si Martin Luther ni refuse siya. Gihulga naman siya i-recant sa una hulgaon maka. Kung di ka mo recant, mamatay ka. Ug mamatay actually. Niadtong November 9, 1518. Ani nga time diha nagitawag na siya Protestant. Nagprotesta. Munang higala igsoon kinanglan no nga masabta nato pag-ayo ngano nga gitawag tag Protestant. Kinanglan kabalo taon sa atong gi-protest against sa mga wrong teaching. Wa ta magtawag sa atong kaugalingon nga Protestant, pero dapat kabalo ta nga ang atong gi-protesta ang mga wrong practices, especially ang mga sacramental nga kanang mga sakrament sa ilahang pagtulunan makaluwas. Kana gi-condemn sa Bible, di makaluwas ang mga sacraments. Ang makaluwas sa tao ang iyang pagtuo ngadto kang Jesus Christ. Munang niadtong July 1520, si Pope Leo issued a papal decree or public decree that concludes that Luther's propositions were heretical and gave Luther 120 days. Tagahan sa 120 days to recant. But Luther refused to recant. Niadtong July 3, 1521, si Pope Leo excommunicated Martin Luther from the Catholic Church. Dito na gisugda na namugna na god nga gisugura na og tugi si Martin Luther, gitawag na siya Protestant, gideklara siyang heretic sa Roman pero dili sa Bible. Kay si Martin Luther nagstand unsay gisulti sa Bible kung makita nimo higala igsoon. Ug muni awhag sa mga Protestant. No? Muni makita nato nga gibarugan ni Martin Luther. Niadtong April 17, 1521 si Martin Luther, no, dito sa Diet of Worms sa Germany, refusing again to recant. Makadaghang higayon gipatawag si Martin Luther. Luther concluded his testimony with a defiant statement.
Wa gud niya gibag-o iyahang statement. Matod pa na, here I stand. God help me. I can do no other. Both ipasabot. Wa ko'y laing buhaton. Gawas ani. Ug tanon si Martin Luther nga mibarog sa pagtuo nga iyang nabatunan gikan sa Biblia. Munang ingon siya, Lord, here I stand. God help me. Kini mao ni akong barugan. Ang Biblia, munang imo makita ang mga Protestant nag-emphasize gud sa authority sa Bible ug ang kaluwasan pinaagi lang gud sa pagtuo kang Jesus Christ, dili pinagi sa ritual sa church. Ug kanang duha ka dagkong butang mao nay nagtukmod sa Protestantism movement. Tungod sa mga sayop nga mga practices. Tungod kay sa ilaha na sila gituag tradition o ang council mas taas pa kay sa Bible. Mao man na apan kang Martin Luther o si Augustine ang ilang principles nga ang dapat ang Bible mo gitawag supreme authority kaysa mga church officials. Diyon ikaduha ang kaluwasan dili pinagi sa paningkamot o buhat sa tao o buhat diya sa iglesia. Apan grasya ra guna siya sa Dios. Madawat pinagi sa pagtuo. Kining duha ka dagkong mga butang mo ni nahimong hinungdan igalaigsoon nganong namugna ang Protestantism. Dili namo tumong nga magprotesta. Dili namo tumong nga magmusiparit. Apan higalaigsoon na separate lamang kami tungod kay kami ni barog kung unsay gisulti diha sa Biblia. Ang Biblia may atong sumbanan sa atuang pagtuo. Daghang salamat. Ang Dios magapanalangin kanato nga tanan.